Hello guys, mga adlaw sa tanan dira sa mga Bisaya. Karon guys nata sa gawas sa mga accommodation dira. Then karon gawas lang ko kay try kog video kay natuog sad ako ang kauban sa kwarto. Then maora ni among kuan diri factory dol ra sa mga accommodation, malakaw ra siya mga 14 minutes. Then munay advantage diri sa amo but amo ang naka disadvantage kay karon hangtod ron 2 months na wala pa mi ka-duty kay nagabiometric migbalik diri kay nasayop amo ang pag BFS appearance sa Cebu. Mo to nag biometric migbalik diri pag January 8. So bali naabot mi diri sa Hungary November 28. Then until now wala pa mi ka sugod. Then wala pa sa latest update. Sige ra niya na si among HR diri nga next week na pero until na wala pa. Medyo na problema na sad mi kay lisod kayo ang nakatambay lang mi diri, wala may trabaho sa mo ang part sa mo diri sa Hungary. May problema amo lang yun na among pamilya sa Pinas na hopefully ta amo ra yung gi-pray nga makasugod na mi. So mga 11 person na lang mi nga paka-duty nga puros Bisaya, mga Bisaya na lang mi nga wa paka-duty kay tungod lagi sa katong nag BFS sa Cebu halos puros nasayop dito nga pag BFS appearance na mo. So karon hopefully guys nga makasugod na ta karon nga month or karon first week sa February kay lisod jud siya. So ganahan sa mag abroad or moari diri sa Hungary mayon ta dili mo ma same sa mo among na experience. Kung manggaling ma-experience ninyo manggaling dapat mentally strong jud mo kay medyo ma-stress jud mo kung ari na mo diri ni nani nakatambay lang way trabaho. Labi na may pamilya sa nabilin dira sa Pinas, lisod siya sa inyong part jud kung inana ang inyong ma-experience sa mua nya. Pero ang uban masortian mas maayo pero dapat prepared yung mo sa mentally, physically, spiritually, tanan dapat prepared mo kung moari mo Hungary or bisag asa nga country nga mag-abroad mo dapat prepared yun mo kay diri sa Hungary or sa lain nga country nga ganahan yung abroadan wata ka ba kung unsay mga pagsuway nga maabot sa inyo ha. So dapat inyo dyan ang labanan dyan ninyo ang mga pagsuway kay pagsuway na ginapirmi. So laban lang ta, hopefully guys nga maabot na jud karong nga first week sa February para makastart og trabaho. So mao lang sa naron, bye bye.